Sugana og disaster box ang Lapu-Lapu City nga magabit panahon sa katalagman o kalamidad. Mubalor sa 1,000 pesos. Ang kahon nga puno na sa bugas, mga dilata, kape o gatas nga mulungtad og tulo ka adlaw nga konsumo. Hinuon sa pagkakaroon mauuna kini ang gipanghatag nila sa mga mulupyo nga nakwa-quarantine. Mas daghan na sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Talisay ang nabakunahan itandi sa mga health worker. Hinuon wa pa kini kaabot sa 10% sa kinatibuk ang populasyon sa mga senior sa syudad. Anaa pa lang sa 487 ka mga health worker ang nabakunahan ug 122 na ang sa A3 group kung katong adunay mga medical condition. Hapit na bakunahan na ang kapin 900 ka barangay health workers sa Cebu City. Ang pipila nagpanghadlok gihapon ug ang uban wa mabakunahi kay taas ang blood pressure. Sa Mayo 25 gitakda ang ilang second dose.